Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners, no? Ug karon no, di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no, og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama, nga mga manindot nga sugilanon, nga gikan sa RMN Drama. Bayno, di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, si Fligger ug si Nansalan. Timing kayo. Ug may mitagbo sab niya eh. Nawa. Naog sir, pangutan ako. Kadiyot lang. Nga naman sir. Uy. Sir? Ha? Nagkaila ko ng mitagbo sa usa ka lalaki. Ha? Nakaila ka sir? Nagkaila kayo. Ang Mayong katapang ng bayot pagbuminaw sa ligaman ni Lex Christine. Pinos. Si Melvin ka na. Oh, sir. Yes! Dili lang nangutana pa kita. Nagkasiguro na ko nga niya din si Christine. Sir, Kung asa si Christine, nausab si Melvin. Busa na kasiguro ko nga naat karon si Christine diha. Tara, pandaran kining sakinan. Pagdali! Ay, miyadar na ay. Adi apa ingon din eh. Kinsam ko na sila. Ay, tingalig magkaila na sila ni Sir Facundo. Ay, mga kaila. Sir, katiyot-tagod ka nung nag-sir ka ni Sir Facundo. Oo, isip tahod lang sa labing sinaligan kong empleyado. Mana masirsir lang ko. Uy. Ay, hala, tanawa, mihonong sa tungtungod ang sakyanan, tanawa. Mihonong. Uy, ninaog rin sila sa kinan. Yes. Unsay kalagan ako ninyo, sir? Oh, siya? Uy, gangisip pa. Kaila ba ta? May pahiyumon kay kang nipadoon ako. Nimo, Ah, dili. Pero kining imong kauban, kailaki ko. oh, Kumusta ka na, Melvin? Si Chan. Anong ni Aka? Anong ni Aka? managkaila na mo? Paktay ni Gitni. Ganong ni awag ka question? Oy, ganong nakatultol magarinhi. Ay, You know na, money. Why dili matultulan sa kwarta. Matultulan maganin ako. Ang lungga sa mga demonyo kung akong pangitaon. oh, Hain si Christine. Kan kinsa kining mansyon. kang... Yan ang mansyon. Ah. Siya tagiya din ni Sir Ellie. Yes. Ako itagiya din eh. Ikaw? Oo, ako. Sa imong dagoy. Ah. Murag dili katuhuan. Nga naman. Bulingot kigagnaw. Bida na po na. Ikapay paning tondo, di ba kahagad og tanahon, ha? Dato ipamugnaw. Bisa magpanington pa ko. Ah. Kay bisan akong singot. Humot sama sa perfume. Sundog-sundog kay. Taas sige hituhan na. Pugni ko, Melvin, be. Aron di ko ni masukmagan tawa na. Pugni ko. Sumpaga. Ano matagam? Unsa? Ay, tingali kay bisita mo kanini mo. Ikog ta. Adi mo kumaikog. Sumbaga lang. Ang tanga. Unsa? Dangon. Ang tanga. Ano na pariya. Itong murag ka ng bibi panda. Lagom-lagom ang eyes. Ay, tarong di ay. Bilbin, sige na.
Dadaan ako paingon nga to ni Christine. Gimingaw na kay ko sa akong pangasaunon. Oh, Dawam! sa to? Pamanhuno ni Kristen? Ano ko? Anong siya man? Nga naman ko. May problema ka sa akong hitsura? Wa man ni noon, pero kung taparon tang mas labaw pag sa kaligo ni mo sa kagwapo. Ha, singot lagi ko ron. Yan mo. Usa? Kitawang ka. Waoy, may pahiyom na ko anak ko. Ganong pahiyuman ka? To kasing ingon? Mas gwapo siya na kung usa ka kaligo. Ay, ayaw ko pogsaw patubag, sir. Makasultiyo niya ko sa true, sa tinuod. Usa? Oh, Melvin. Di alam mo gutom siya mabisita, ha? Wala ko'y padiyunon ni ang akong mansyon. Kay gabi na. Ay, ang ngayon pagkagamang, sir. Okay, sir. What? Dili ko niya padayunon. What am I mo, sir? Sa may tagiya sa mansyon. Bisita naman ko din, he. Di man ko makabuot-buot. Animal. Wa ba siya makailag kung si Kinsa ko? Malamang, wa. Ingna nga pamanhunon lagi ko ni Christine. O dato sabi ko. Dili kay dato lang. Dato kayo. Tagpila man iyang mansyon. Kay paliton ko ni. Ay, onsa? Dawam. Lakaw. Adto siya. Pangutan kung tagpila kay paliton ako. Kay ang bugkiro siyang dako. Sir Pakundo! Sir Pakundo! Sabay dahil tabo ni mo ilay ka na dali-dali ka ba? Si Sir Pakundo. Hain mo si Sir Pakundo. Ambot lang. Na tingal lisod sa iyang lawak. Ako nga tuon. Kadiyot lang. Nga man, may problema ba sa mga saop? Wa man. Di akaw na man ha? Uy, nga man to siya. Ay, Ele! Lausa na lang siyang pagutada kung mag-andam akong sayo sa lamesa. Ako inon man ay! Ay! Kasakit sa kong sampot. Sakit akong lupot. Ali? Christine, sorry. Huwag ko magabantay ni mo. Milingi mo kung manay Esther nga nagtawag ako, good. O, si paglikod ako pa ingos kusina. Wasa kong makabantay ni mo. Ay. May nagkita ta. Barong sabi. Tago. Ha? Ano man? Basta tago na. Di ba yung makita ganiya? Time sa ha? Kasi man dili mahimong makakita na ako. Basta, alin na. Dili. Time sa, papasap-tas ako kung ano ni. Ayaw sa ko guruya. Asa ka tapaingon? Uy, isa ko! Ruya, gikugos ba? Papa di, oy. May nangitan mo sa gawas? Unsa? Kinsa man? Kitsa ganito yung pangalan ito niya, ha? Nalimot noon ko. Ay, kawasay klaro ni mo, sir. Uy. Pero happy ko ha nga. Maayo ka na kaayong makigsulti, ha? Pero tago na lagi. Dili ko. Kasi lagi nangita na ako. Ay, di na lang ko mamugos og pahinumdum ni mo kung si Kinsa. Kay may selective amnesia ka man di ay. Di na lang takahaguon, oy. Ako na lang mo ato sa gawas, aron mo tan-aw kung si Kinsa ang nangita na ako. Ayaw! Ha? Ayaw! Ano ko mga tuon, ha? Di ganit pwedeng magkita mo. Ano man? Basta, kalimot ko gitsi yung pangalan na tutawan na. Ako na lang lagay mo ato. Ay, Melvin? Melvin, usap ka. Uy, manasmak man lang kagalit. Das maginoon. What? May biya na siya, Melvin? Napayapos ka, was. Kinsa ba gidang naa sa gawas ha nga inyong giingon ha? Kadiyot bi. Ay, Melvin! Ano sa bagay ako buhok? Ay, so sorry. Imong buhok ako na kuptan. Ay, kagawas ha? Ay, pagawas. Kung di ka gusto magmahay. Unsa? Naasyad ka, natultulan ka niya. Ni Kinsa? Oh, si Lolo? Natultulan ako ni Lolo? Ha? Ay, si Lolo ni mo.
Kundi, ang hinungdan sa imong paglayas. Si... Mismo, kanang naasi mong nauna mismo ang niya karon. Nakatultul siya din, hi? Dawang. Ako na'y able kay mas dool ko. Ayaw! Ay, kugdas man ay! Patalikog ka! Ay, daan pagyog ko. May gilikayan gud kining bayana sa syudad. Ha, kung si kinsa man ka nagtawana ang niya karon, kinahanglang makasuod siya. Ayaw! Ursa ba? Hello? Good evening. Oy, mayong gabi usap ni mo, sir. Dawang patay! Tapos ko niyo! Tapos ko niyo! Dali! Sanga naman! Kita niya, dali na yun! Samtang wa pa siya matanaw dali sa itong naimutangan. Sige na! Sige na, sige na! Unsa pa? Ginagago na, tago na! My love! Oh, My love! Oh, Ikaw ka na! It's you! nakita ano na ganiya? Niya kagiday din eh. Mayong pagduminaw sa Lex Pino. Kimagi ko. Di kamay mong masod. Box out, box out. paagi ana siya. Ay! Ay, dapat di mahimo lagi. Ngadog dili man. Dayon, sir, dili. May ganti ka na kung tiguan nga ka. Pero unya na lang. Kay excited kay kung magako sa kong pangasaunon. Panapin niya. Oops. Ay, giwaklen na sad ko. Ngado basab ka mag-alimang kasagianan. Ipasuod ba ni mo siya? Kangadong dili Ay, di man. pa mo magkita sila ni Christian. May mo ba kong masayod kung ngano? Niya na sa paingon din eh. Christine, my love. Oh. Kinsa ka? Uy. Ngano nakasuod ka din? Ikaw. Ikaw katong. Never mind. Ni ako. Aron kuhaon akong akong pangasaunon. Wa ko'y nahibawan nga imo pangasaunon. Nining akong panimay. Filingon. Imong panimay? So. Managsuon mo ining. Saman! Ini niya. Lagi ha? Taro nga? Niyara ba kasamo? Medyo blingot ng itsura. Managlahi mo itsura. Managlahi mo itsura. Ikaw do, di gina maparehas og naong ang isuon yun. Ang managsuon, di na maparehas. Gani. Igsuon? Wa ko'y nahinumduman nga gipaabot ng bisita. Oh, well. Consider me an unexpected guest. Kalit kayong akong pag-abot gikan pa sa syudad. My love, dugay na tikang gipangita. Ni akal din eh. Sa ba ay nagpangupot? Kung makasal na niya kita, labaw pa sa kupot ang atong buhaton, my love. Kana kun magkasal mo. Nagkasiguro na ko. Siguro ko na yan na. Karon niya, nakita ko na siya. Kay ning higayo na. Dili na ko mutugot pa. Nga mawa pa siya sa akong pananaw. Christine? Let's go, Christine. Mamalik ti kita sa syudad. O itakda tara yun ang atong kasal. Dali na. Dawatan ang akong kamot. Kaslunod ka di ay inday. Unsa ko di ay. Ngadog naabot ka man di eh. Kay Milayas, dawang. Ang bilayas mo day. Wati nga gusto. Sundo kong kataway. Makagusto sila ko o dili, magpakasal mi.
Ang mainumdanon lang. Nga mahal na ko siya kaniadto pa. O nga, Christine, tara. Mamalik na ta sa syudad. Christian, Let's go. hi. Sorry, may bisita di ay? Ang pamanunon ni Christine. Kini siya. Oh my God! Kaslunan na di ka? Oh my God, congratulations, sir. Imo na makuha, gikan dinhi ang imong pangasaunon. Yana, Ay, sorry. Na-excite lang ko, kuya. gabi na. Mao nga, manggika na kami. No. Let's go, my love. Tana. Dili siya mahimong muuban nimo. Not without my consent. Og, yan na, sikit ka ba nga mubabag sa akong pagkuha gikan din ni Christine? Ha? Nabot ka ni Dapita. You should have known by now kung si kinsa ko. I know you, of course. Ikaw si Kondo. Ang tag-iya ning maong mansyon. Correction. Hacienda. Whatever. Kung dato ka, dato sad ko. Tugbangan ko ang inyong pahandi. O saman? Ganahan mo, paliton ko pa ng inyong asyenda. Ay! Dilit ko mapalid, hangin! How much? How much? You can't afford. Oh, come on, try me. Pilang? Sigurado ka? Imong paliton? Sultihi ko si mong presyo. Og isyuhan ta rin ka. Og cheque. Karon gidayon. Ingon anak ko kadato. Ha! Pila? It's worth your life. Oh, come on. Wa ka pa masayod kung unsa ko kadato. Sige na. Nagdali ko. Ha, kagkuso na kay ko. Ginahanap kay kong mahag. Ni Christine. Bungat na ko. Bungat kung pila. Aron, makagika na kami. Gikan din eh. Mupalit ka, bisag pila. Balik. Palit gani. Dato ko ko. Mabahaw man gani ko sa Hong Kong. O yan, mariod to sa Australia. Ay! Di ba? Kuhan ka ng layo man kayo ng doa ka nasod, sir? Kay ba ako? Ay pagbuot, kidato ko. Magpasting ko, pila ka kananan. Oo. Pila ka kaunan. Mara, basta magtuman lang ang akong gusto. Adto dito bukaon. Ay! Wow! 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 Gero ba yung kabogero? Hambog na pamatiun sa mga uyamot. Apan, alang na ko nga adurahan, sisiyo lang gana. Huh. So, how much? Hele, ang revolver. Ganyan. Akong kuhaon. Ay, kuha man nga way pangutanahay. Kibaw na mag-unsa. Ako na ni. Usama ni mo ang revolver. Imo kong patyon mo ba? Facundo, Gusto kang mupalit na ng asyenda, dili ba? Oh, palitan ko kini. Bisan pila. Pues, ibaligya ko kini mo. Good. Pero bayad ang imong kinabuhi. Unsa? kuya, ayaw pa. Sir Facundo. Usa ka bala sa imong agdan. Ug makabayad ka na. Ay, bahad ng imo, ha? Di ko Namahad kamao ka? mamahad. Pero makamao kong mutira og agdang. Karang imo gipangayo nga revolver. Um, Patuyok na. Kuya, ayaw pa. Mapatay na ni mo, kuya. Facundo. Mapatay gid siya? Kiduo ko, sir. Ay, sus, nandun na. Sharpshooter na. Balik lang ko, ugba, ha? Kuya, ayaw pa. Mapatay na ni mo, kuya. Facundo. Mapatay gid siya? Kiduo ko, sir. Ay, sus, nandun na. Sharpshooter na. Balik lang ko, ugba, ha? I shall return!
Pagkundoon sa ba, mapatay ni mo ang tao. Kali, Yes, kuya. dawato, gipo sa pagbalik. Yes, kuya. Kuya, gikuyawan ba ako pagbuto ay? May palpitate ang akong heart. Gikulbaan ko no ang akong apo, sir. Paim na siya og tubig sa kusina. Sir? Ikaw, dali. Ay! Sa papagundon sa baya kong kuruya! Asa ko di mo Boy, iko ba? Gikan itong hambugirang dako. Nga gwapo. Nga gwapo. Ay, buang ka! Sorry, Buang ka! sorry, sir. Balikon ko si Christine, papa. Aron, singon, makasal di kaming doha. Nagkinahanglan ka ba sa akong tabang? No need. Ko ikaw? No need, papa. Kaya ko kini. Bawion ko ang akong pangasaunon. Busa, andama na lang ang tanan alang sa mong kasal. Sige, ikay mag-igo-iho. Salamat, papa. Goodbye, iho. One more thing, papa. Unsa ka na, ha? Gusto kong bupalit og hasyenda. Baktakon! Ay, dali ako na. Dali. Melvin? Dali ka dada ni sir sa iyang kwarto. Nag-onsa mo, ha? Guba kayo mong naong og buhat. Imposible nga wa may gibuhat. Nag-onsa mo, ha? We, ikaw pa. Hoy, nakaila ka na ako. Never kong me all the way sa akong mga uyab. So, kamo na. Sa? Dili no? Og never. Ay, nangapuha lagi kag maayo. Dawam. Lakaw na. Asa? Asa pa banday? Idi sa lawak ni Facundo. Ato siya. Pakisusi kung unsa ilang gipan nagsultihan. Ug unsa may akong iingon? Bisan unsa. Basta masayod ka lang. May mo ko na buhatan sa laing higayon, Lola. Dili lang sa karon. Laing kaayo nga musuda ko dito niya kay mga tanar akong nagunsa sila. Awkward, di ba? Nakakita ka ba sa reaksyon ni Facundo kaganina, ha? Wa siya musugot nga dadon niya itong pamanhunon ni Kristen, si Kristen. Gipasalbahan pamangganin niya. Buot ipasabot nga makikamatay sa natong tawana kung gusto ni ining dadon si Kristen. Unya, ha? Kana pala nga paghitabo, wa ka mabalaka ni Ana. Nabala ka. Mas lihok na yan na. Ayaw pagtanga. Lakaw na. Sus! Yawan ako pagkadungog ko buto ganyan sa pistola, sir, eh. Sabi na ko, naunsan ka dito sa mansyon? Abi mo sa ganin ako. Pisat. Isuga ko ni Tagiyas ba, eh. Di lagi gwapo, isog gini, ay. Ako na eh. Ha? Isog mo sa ko. Mayong pagbuminaw sa Dato. Lex Pinon. Pero dili sa basta-basta ang kadato, si Roy. Kay Sindiro, gwapo pag yun. Businessman, dato masap ko. Mas ka ba nga. Oh, Dili ka nga nagka-relasyon na imong pangasunon o gatong gwapo nga Sindiro, sir? unsa? Oh, No. Dili ka mo sugot. na yung matinood akong pagduda, sir. No! No lagi! Dili mayo! Ako ang pagkaslan ni Christine. Ako!
Unyag, mas pilion niya ang gwapo nga sindero, sir. Kinahal mas piliun ko niya. Kay gwapo ko. Nya businessman pagi ko. Aw, dipinte rin na ni ma'am, sir, oy. Kay, bagay na ba kayo sila? Kami di ay. Ha? Kami. Ah, pwede no comment lang ko, sir. Usa. Isumbong ti ka ni Papa. Aron dili kini hatagan si mong bonus. Sir, ayan lang, sir, oy. Isumbong ti ka. Ha. Tuwa ka pustas pikas. Uy. Hello, Iho. Unsa na, ha? Kumusta na iyong lagaw? Nakita na ba mo ni Christine? Nag-uba na ba ka mo karon? Sir, mas brusko bitaw ganihag dating, sir. Tibaw ko. Hiram niya. Ang Papa. Yes, nagkita namin ni Christine. Pero wa na ko siya madalas pagpauli. Mao ka na, Papa. Pero nga naman, May hilabtanon. usa. Kung siya gusto na mong pahato ni Papa, alang mo, ha? Gusto kong hatagan og leksyon katong hambugirong dako. Just tell me kung unsa mong gusto, Iho. Di lang una ko mapauli diya sa syudad, Papa. Mangita lang una mi dinhi og hotel o resort. Yamong kapunduhan. Pero, Iho, Dili kong pauli diha sa syudad. Dili ko ikauban si Christine, Papa. Kinahanglan na asya sa akong pagbalik diha. Iho, Kinahanglan babawi ko si Christine. Kita nitong hambugirong dako. Nga gwapo. Nga gwapo. Awi, buang ka! Sorry, Buang ka! sorry, sir. Balikon ko si Christine, Papa. Aron, singon, makasal di kaming duha. nagkinahanglan ka ba sa akong tabang, ha? No need. Ko ikaw? No need, Papa. Kaya ko kini. Bawion ko ang akong pangasunon. Busa, andaman na lang ang tanan alang sa mong kasal. Sige, ikay mag-igo, Iho. Salamat, Papa. Goodbye, Iho. One more thing, Papa. Unsa ka na, ha? Gusto kong bupalit og hasyenda. Unsa? Iho, saan mo pa ang asinda, ha? Kung ato palang ganing ni gusto, nagliso na kitag atiman. How much more kung imo pang dungagan? That is not necessary, Iho. Papa, na may hasyenda nga. Ang akong karibal ba? Doon hasyenda. Mga gusto sa kong hasyenda. Pero asa kita makapalit og asinda, ha? Kitong hasyenda sa akong karibal. Gusto ko itong paliton. Arwa na siya ikapanghambog. Unsa? Kuya? Kuya Facundo? Gisugo ko ni Lola nga ipaani ka aron nga manihapon na kuya. Milapas ng oras sa ting panihapon. Kuya? Kuya? Okay. Musunod ko. I said, musunod ko, Yana. Sige. Ako inon si Lola. Shit. Kinamorg feeling ako. May bugnaw naman hinuon na niya tinagdan ako. Suka sa nahitabo ka kanina. No. Dili mahimong may mausap siyang tinagdan ako. Mas musamot nga maglisod ko sa pagkuha siyang pagbati kung iya kong likayan. Di ba tamangaon, manay? Di na ba si Sir Facundo sa talad kananan? Wala pa. Dili pa ta mahimong mukaon. Iyay. Gawas na lang kung siya mismo ang muingon nga mahimong muuna na ta sa pagkaon. Gutom naman, God. Takang yung gibuhat dito, ganyan sa farm. Smiling ka. Walang. Confirm. Say confirm. Confirm nga gutom yun yung manarbaho sa farm. Gutom bitaw? Ay, naanad numsad ko.
Sugat sa una, naanad ko og trabaho sa farm. Lumaki ako sa farm. Wala, mura magkatong insik nga katungkuan. Sa tingala to. Ida. Okay. Bagay naman sa di mo, Ellie, nga mahimong farmer. Kaya nga naman eh. Kay, sindiro ko og naong. Ikaw rin nag-ingon. Oh, Oy, basher, basher. What? Why? Asam ko dapit ng bash. Muhan. Ay, niya na si Facundo pagtarong na kuno mo. Hi, kuya. Mga ta. Oh. Si Christine. Gitawag na kaganina ni Melvin, pero wa pa mo anhi. Ako ko'y... Oh, ay. Oh. Oy, amang tingog mang. gyapa sa sabay, gyapa sa sap. Special? Tingali. Basin pa special lang, mga kuya. Christine. Christine, gawas na. Mga una. Kundi lang gihapon ka mo gawas. Sudlon taga diha. Ug ako na mismo mudaan nimo. Paingon sa kananan. Christine. I'm coming in. Christine. And what do you think are you doing? Ngano naghigda ka pa? Lapad ang akong o. Labad imong o kay wa ka pa'y kaon. O ako ba to, ma? Ganahan ako mo paway. Hatsi! Hmm. Kalit nila pa ang akong o. Hatsi! Sige ka pang hatsi. Nag-allergy ka? Dali na. Kaon na ron makainom kag tambal. Dili ko. Stop acting. Ibaw kung rason mo na usab ka na. Wa kay gibati ka ganiha. Hala ka, eh. Get up. Mukaon ako kung gutumon ko. Atar ako sa kusi. Hatsi! Mapaway lang sa ako. I know you're fine. Di ka lang buot nga magkadungan tag pagkaon. Come here. Di lagi ko. Come here. Nahapit na lagi di mo mga alsano. Ano ka? Init ka? Abot. Init ka. Gilantan ka. Shit. Ngano wa magkamusulti dayon? Dini ka lang. Magkuha ko pagkaon og tambal. Hat lang taga din eh. And why are you smiling? Hatan ko ni mo pagkaon og tambal. So, you care. Unsa? Of course, I care. Kay na-develop na kanako niyo. Kini ka ubos na ko magpuyo. So wait for me here. Kaya mabalik ko na yun. Thanks, Lolo. Ay, nagsukmag din akong tiyan. Ay, nag-revolusyon akong tiyan, Mayo. Mili. Una akong kay tiyan. Kaman. Akong tiyan, lain na kayo. Lain. Revolusyon Mayo. Ako sad. Muna lang katagkaon, no? Di Dili mahimo. Daan pa ko na isa din mo lang. Naay mo de kabustorya. Di mo kilogol. Lola sa toy, lola sa toy. Kapoy ni mo. Di pa mahimo ka. Okay. Sa sunod, magpapurga lagi mo, mga kuya. Ha? Kalma ra kayo sa dag panaway, eh. Kuya, ako na mo lead sa prayer, karon nga makapangawan na ta. Gibutangan ko na sab ang imong baso og tubig. Andam na ang... kuha ko og tray manay. Um, Karon na kong kasudlan og pagkaon. saan ni mo, sir? Saon ni mo di ay share. Asa man ni mo dad, ah? Sa lawak ni Christine, gilantan siya. Kailangan makakaon na siya sa dili pa na ko siya pa iminong tambal. Share. Ikaw ang mopainom niya tambal?
Ako na. Si Melvin na lang. Si Melvin na. Oh, kani sabaw. Karon nga magahigop siya. Ay, ang paborito sa niya ang dabaw. I know. Kani anto pa. Tabangan ti ka, Brad. Ako na. Brad. Ito pa. Ha? Niyan ng treasure, oh. Salamat. Eri ko ninyo pabutas panihapon. Pangaon mo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinos. Makakaunag yun ta. Let's do this. Hoy, hoy, hoy. Ba na mo ili, oy. Hoy, igsaon man sa tagiya, di ba? So okay ra. Pero kinahanglang mga J sa dili pa mga onoy. Hoy, religious. May nuon. Nagatuwa na siya. Christine. Pagmataw na, Christine. Mama. Christine, Mama, wait. nagdang ko siya. Nagpanawag sa inahan. Mama, don't leave me. Mama. Christine, pagmata. Nagdamgo ka. Christine. Oh. Kuya. Hey, Kuya. Kuya, ayaw ko biyain. Christine. Dili ako ang mibiya. Ikaw ang mibiya. Ikaw ang kinahanglang mubiya ni Maong Dapit. Cold. I'm cold. Kaksa ko, please. Christine. Kuya. Kuya, di na ka. Ayaw na ko, kuya. Kuya. Christine, wake up. Christine. Kuya. Gikuptan ni mong akong naong. Kuya. Christine. Kuya Dudu. Gitawag ko ni mo sa imong isang apita ko kaniantro. Kuya. Christine. Kuya. Kuya. Nahinumdum ka na ba nako? Christine. You promised. You won't leave me. You promised. Oh. Ipiyong siya balik. Pasagdan ko na lang una siya mabahoy makadiyot. Unya ko na lang siya pukahon. Magkuha na lang ko og labakara aron nga matrabuhan siya. Unga, magkuha-kuha ng kainit siya lawas. Oh. Gikuptan niya ang akong t-shirt. Tintin, I'm not leaving. Magkuha lang ko og labakara alang nimo. Pero, mabalik na yan ko. I promise. Pinanggakain niya si Christine. Kung imong tanahon, ingon usa may relasyon na gid sila. No, dili ko musugot. Ako ka lang, Facundo. Ako ka lang. Mas una ko sa imong kinabuhi. Mao nga ako ang angay ni imong mahalon. Ug dili ka ng estranghera lang ni inindapita. Oh, may buhi na si Christine niya. Magdali ko biya. Ay! Ay, adyan na, Ha? Uwa! Wa ko na, pero kung makalele. Makalele gani, wagas. Huwag kang makapamente, Mula yun, ang mga ibot ang iyang nipon sa kalagot. Ay, naagin ng bayhana ba? May adlar gid on niya. Mayagyag ka ng imong pinagguang batasan niya. Yan na. Melvin. Ay, sir. Akong giani si Christian. Gilantan siya. Reklamo kong ganiha nga labad ko nung kayo ang yango. Kung nagsigig, panghatsi. Magkuha na kong labakara aron nga ako magamit sa bahay niya. Ay, mitalab yun di. Ay. Ngano? Unsa yung gibuhat ka ganiha? Kaninlay kong ngayon tibok adlaw. Lagi pang yuta, gyapig silhig. Abu kay noon. That is why. Allergic na gihapon siya o kabug. Maog yun. Tibaw lagi ka. I should know better. Degaw na. Matayo na si Christine. Ay, okay, sir. Nurse, nga higala ba yak ko, Yan na. Ay. Saba! Ay. Mangurat ka man, uy! Sorry ka. Wala ko tiyang makurat ka. Nagunta ka din eh. Wa!
Nagbarog lang kang murag wa sa may hagdanan. Kay bawon ako, parehas na ko sakay. Kanang way sure akong ako kay bawon sa akong buhaton. Maginuktok na ko, wayan na. Ikaw na, lahi ko. Kay babay ka. Kay may uto ko og ikaw. Ay na lang. Horse o. Horse o. Ay, stiligi ka ron, day. Ay, kasabot ba ako sa gusto na may pasabot. Ay, bisag ingani ko, day. Pero lapad ba kay kong dak... Wala din na ko kalitog. No? Lapad ba kay kong pagsabot. Sorry, Ellie. Okay ra? Ang sinibot mo yung pasabot unta? Ay, ano ba nito? Bay pa man ko pakisulti ni mo. Kawa magiging kay klaro. Sige na, ay, biya na. Punanti ka din nga maginuktok. Sige. No. Nuktok. Ay, magtinanaway ta sa usag-usagi. Tanawa kong mata. No, dili ko gustong may kauban ko. Gusto ko mag-inusara. Biyain ako. Di juga, day? Sige. Sure ka? Basing ganahan kang may kasulti ba? Taguat nga, mahilis akong gikaon ba? Ay, sige na, Ellie, B. Sige. Salamat na lang sa mong offer. Pero okay na ko. Biyain na lang ko, please. Naibaw ka kaya di ko ganahan nga kuliton, ha? Oo, din, no? Ay, sige, di magika ka. Sige, day. Diyan lang ka. Di juga, di ko numpugan. Di na, lagi. Ay, sige. Biyan ka din niya. Good night sa imong self. Night, Ellie. Palagot, kulit, wiset. Dugay kayo makasapot. Sabi ginugayan og maayo ni Facundo sa lawak ni Christina. Nga naa naman unta usab dito si Melvin. Nga nang wa pa man siya mugawas. Ako na din, mister. Ako na libanta ni Christian. It's okay. Patawag lang dito sa mong lawak. Ay, ubanan lang na ako. Ni bayhan na din, mister. Ay, kay, milak biya kayo ni bayhan na. Kung hilantan, malinig bata, sir. Kaya magilak-ilak. Zat kita na lang ipadawgon. Ay, weird kayo. Kaya manawag kong mga patay na. Oo ba? Manawag na sa iyong mama, sa iyong papa, sa iyong kuya. Bugtong siya nga na, di ba? Maya ko na ibawaan. Pero ambot kon kinsa ng kuya nga sigihan nagtawag. Pero, ay, kanang malawag ka naman siya kung ilantan siya. Pero kung mawasan na ni Bayana, di naman mayinomdom siyang ipangyaw-yaw. Ay, milihok sir, milihok. Naglisod siya. Sibog, Melvin. Sir. Ala, giisa lagi ni mo si Christine, sir. Nag-iisa, gial sa pagyod. Ay, asa na ni mo siya, dada? Hey, Rom. Dawa. Oy, Totoo Ron? Di ba nga, mama ni Rom ni Christian? Ay, pero diyan sa lagi to ni mo siya. Oy, ano ba na, oy? Diyan sa lagi to niya gawas din his. Ay, si Sir Bayo, oy, abdi kami alsa. Asa ka niya siya dadon? Ako sundan biya. Kapoy na kong atang niya din sa may haganan. Niya na si Pak... nagugos siya ni Christine? Kuya? Kuya, asa ni tabo? Nga nung gigugos ni mo si Christine? Asa ni mo siya dadon? Sa ospital ba? No. Asa? Wala ko niya to baga. Misa ka na siya pa yung sa taas. Gugos si Christine. Excuse me. Hoy, kakadiyot lang. At to I mean, kuya, asa dad ni Kuya Facundo si Ate Christine? Toheram. Unsa? There you go, princess. Sleep, princess. Sleep, you're home. Sir. Nialagi ni mo gibalhin din ni Christian. Kag kinsa na yung kwarto sa una. Kinsa ni Sir Oy. Kang Tintin. Ala, iba igsoon? I don't want her to be my sister. Mayong pagdaminaw Wait sa lang ha, Lex naglibog ko Pinos. Kinsa ba na si Tenten? Nga naman siya kwarto din niya. She was my princess. Okay. Wow, kanindot yung kwarto ha, oy. Wala mo rin magbatang tagyan ng kwarto ha, oy. Pink ang wall. Girly kayo ang ambience. Hala, kakit yung bata nga na sa frame. Oy, kangayan ba niyang gibutang sa wall, oy. Nindot kayo sa smile. Takas ba kayo og pilok mata,
Nya tanaw mo taliw-tiw kay ngilong. Hala, may amsad siya sa tuan niyang aping. Nya curly og buhok. Muresiyag si... Oh, wait lang ha? Wait lang yun. Hala, why, hala! Ang imong tingog, Melvin. Magkamatas, Christine. Sir, nasya ko. Dili ko may mo masayop. May album si Kristen. May album si Kristen dito sa mansyon sa syudad. Makapila kahigayon kung nagkakita din. Maog yun niya ang iyang naong sa una sa bata pa siya. Siya ni, si Kristen kining naa sa dako nga friend ning maong bongbong. Pero nga nung may dako man siyang picture din niya gi-frame, sir. Si Kristen bagyod kini. Dahon! Sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager og si Nansalan. O palihog dahi ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.